Queendom Live Concert itong Sabado gidagsa ug malampuson. Mga fans nagatang sa powerful performances sa mga Kapuso divas ug sa ilang mga guests. Powerful ang pasundayag at ubangan sa ilang mga fans nila ni Rita Daniela, Thea Astley, Precillas, Mariane Osabel, Jessica Villarubin ug Julian San Jose. Nagpawaw ang mga divas of Queendom, mga bibibirit sa mga hits ni Adele, bisan sa pag-rap sa hits ni Glock 9. Highlight sa mong concert ang solo acts sa mga divas. Nakapadugang usab sa kamabulukon sa concert ang special song and dance numbers nila ni Jeremiah Tiangco, John Rex, Raver Cruz ug pag-awit sa OPM hits ni Anthony Rosaldo o Garrett Bolden. Present sa concert ang mga GMA executives, kauban si GMA Network Senior Vice President ug Head sa GMA Integrated News, Regional TV ug Synergy, Oliver Victor Amoroso, GMA Senior Vice President for Entertainment, Lilibeth Razonable, ug Sparkle GMA Artist Center Vice President, Joy Marcelo. Nasa Cloud9 lahat. Sa totoo lang, ang surreal talaga eh. Nakaka-overwhelm talaga. And especially, performing with these girls.